panahon manguli para ba mo. Ako lang isulti ninyo nga human sa among giagian kagabi nga sultian ta lang mo. Ni larga mi gikas bantayan alas 5:30 na pero okay ra unta kay ang sunset alas 6:06 pa man. Apan nikalit og kabati ang panahon, ngiob na kaayo, di nakakita, wa na zero visibility, kusog kaing uwan. Na diretso mig tugpa o dito sa liloan. Maayo na lang kay nakakita ang pilot og mahimong tugpaahan nga walay mga sakyanan, walay mga kabaw, walay pero ngit-ngit gyud sad kaayo. Kuyog nako sa board mela. Og ang akong anak hay natos, bebe, tuara. Karisa, tuara dito. Ang kinamanghura na akong anak, og kanya ba ko noon, naidaghan nga muduol ba, magpa-picture kay akong anak. Nya pagkahuman mo ingon, sek, kanang, ikaw man secretary tourism, no? Dili, oy, ako tong igsuon, adi na lang ko pa-picture, sek. Kami, og nagkabuang may panawag nga pangita ami kay ngit-ngit kaayo. Mo to gagiana mo. Pero salamat gihapon sa Ginoo kay gipahimutang ra gihapon ang tanan. Og kaganina mao nang kinahanglan kong usakay na pog chopper kay nagmeeting pa ko sa Kapitol. Kabahin aning duna na poy dako kayo nga event. Mga 30 kanasod mo ari nato, mga ministro, turismo. Anhi ibutang sa Sugbo. Atong ipahigayon mga mini suri-suroy gimiting panako ang mga mayor. Pagdayon na akong lakaw murag bati na pud kaing panahon pero ingko nakasaad ko nga mo anhi gyud ko. Og nahibaw ba mo balik-balik ni ilang isulti swerte ka ita kay ang atong gobernador ingon ana maminaw ko usahay murag maikog nako kay one after another puros na lang pagdaig nako. Maminaw ko ug wa ko kailan nako, moingon ko kisa man na siya murag himuon man na siyang santos. Dili ako'y swerte. Pagkaswerte naman ako nga gitagaan ko ni ining talagsaong higayon kay dili ni ihatag sa kadaghanan. Ihatag sa kahitasan nahimong labing unang babaeng gobernador. Humagsiyam ka tuig nakaadto sa Kongreso, gipabalik pa gyud ninyo. Gibalik pa gyud ko ninyo. Og mitugot usab. Pagbuot gihapon sa kahitasan. Og karon nasayod ko ngano kay daghan pa ang angay nga tabangonon. Daghan pa nga angay makatagamtam sa pagtabang pagbati sa Cebu Provincial Government. Kining atong gipang distribute dili man ni akong kwarta. Kwarta ni, pondo ni sa gobyerno. Naning kamot lang ta. Nga, tawgon tutag dato nga probinsya, mag-unsa man ang istoryaha, unsa man nga dungog, kung daghan pa kaayo ang naglisod. Murang alang ka nako, kuwang pagyod ang lihok. Dili, lagi ni nato, matubag ang tanan, pero inaot ko, na karong hapuna, ang kinikaron atong mga PWDs, ang makadawat unya, mga farmers, o mga fisher folks, mga ato ipang distribute, mga mabdos nga di akaron, hay man ninyo'y primerong anak pa, primero na, hay may pinakauna pa nga nagmabdos, wala, nakasuway na rin mo sa kasakit. Oh. Hinaot ko nga, pinaagi ni ini, pipila lang kagutlo, mapaarang-arang na mo ang inyong kahimtang. Makahatag mi og gamay nga pagka luag sa inyong mga kalisdanan nga giatubang. Hangyo lang nako pod tabhangi inyong kaugalingon. Dili mi muundang pangita pag ubang mga pamaagi. Dili pinaagi sa hatag ayuda. Wala mahurot ra na. Pinaagi sa pagpakapasidad ninyo. Kung PWD na unya lisod gyud kaayo, ana libre. Moadto mo sa atong mga ospital, mando na nako, libre mo tanan.
ug katong gihisgutan nga kasabanan nako gahapon nga wa madayon kay nag-emergency landing may kurti na gyud gabiuna na gyud. Kasabanan to nako sa Bugo Provincial Hospital kay giyama-yama lang wa ayuha og tratar ang pasyente. Ako na gyud nang mando sa tanan. Unaha gyud ang mga kabus kay mao kana ang atong labing importante nga mga pasyente. Husa mo yun ang sila isuga ng duwen o isugyod ko. Kung makita nako nga giabusahan kadtong mga tao nga walay sarang ikasangka kay kabus. Dili makatabang halos labi na kay dunay gipaminaw sa lawas. Sila kamo ang angay gyud nga tagaan sa tanang tabang. Og kanang sugbo kahanas ang PWD ba o kaha ang igsuon, ang anak, ang asawa makatkat-on og skill pamaagi nga makapamundo, makapagsugod og panginabuhi. Kining atong sugbo kahanas nga ang TESDA mismo mao'y mutudlo ang ilang mga Techno-Vocational Institute, inigraduar ninyo pangluto, dressmaking, uban pa, welding. Pagkahuman ana, doon na mo'y certificate, national certificate, 1 or 2. Og kuyog ni ana, kung kukiri man, pangluto, kuyog ang oven, kuyog ang mga hiraminta nga inyong magamit, pagsugod yun. Mao ka na ang but nako ipasabot nga mutabang tabang ni kami sa provincial government lakip na sa atong mga mayores, vice mayores, konsehales. Dili nga kamo kanunay na lamang maghangad nga daw mga makililimos, dili kay mawala ang dignidad ninyo ni anak. Tabangan mo, tagaan sa mga kahimanan, sa mga angay nga pagtudlo aron kamo makatabang sa inyong kaugalingon ug makabarog ug makaingon, ako sugboanon, garbo nako nga ako sugboanon. Mao kini ang but nako mahitabo sa tibuok probinsya sa Subo. Ug dili man na makaya sa ubang probinsya, moingon ko, tingali, dinhi sa Subo, adunay nang hitabo, nga usak ka, manindot yun kaayong milagro. Giisgutan na, kini nga tong karaban, sugod probinsya, ni Kuyog Nasyonal, karon nanguyog na, ang pribadong sektor, nagkahiusa, nagtinabangay, aron makatabang sa labaw nga nagkinahanglan og tabang. Hiniusang Sugbo. Nagkahiusang mga Sugboanon aron magpadayon nga kining pinalangga natong Sugbo, magpadayon nga numero 1.